Asa naman si Grace oy nga ganihara ko nagpaabot ani bayhana ni pasta dugaya. Abta na lang ko udto diri nag bayhana ni nga pasta pug kayong artiha pud muna ko demanding kayo niya. For the girls only ra bantang lakawan niya di ka nakagway uyab. Mumura ra bagyog ko anang magsigig pakugos magsigig. Pa dikit-dikit na yang uyab magpababa magbay-agbay magsabak-sabak gutan bayhana uwi po kay bayhana oy. Yan pag babae ra nga laak ubad-ubad ra niyang uyab. Bayhana oy. Hoy. Isig pababa ba? Ako si baka pa hindi ko matulog kapoy kay baklay basket. Kasi makagbaba. Dura bitaw na kapoy kay makasakit akong tiil ba nasamad ba Kasi po din mong kuha na. Uy, Kumingking man nasamad. demanding kay ka. Sige na good. Tara na ba? Baba gani ko no. Si Tinoran, dili kay kinunta ko makuyog. Sige na ba baba ko baka sakit akong tiil ba. Ano magbababa man ka nga? Dili tikang dia. Oh, sige na. Sakit lagi kay tikang lagi sakit kay ba. Magbababa ba? Sige na baba ko maglisod tug tikang ba kay sakit kay akong kumingking ara sakit kay ba. Sige na good mo makaguyab uy. Sige na bababa ko ba. Lisod lagi kay tikang sakit kay ba sakit kayo. Sige na ba. Sige na good. Sige na ba. May pagtikang Sige na dia. good. Sige na ba. Wala na may Sige na ba. Wala na may pagtikang dia. Mago ko ba. Ah, paitagi uyab. Sige na. Sige ba sakit lang kay akong tiil ba. Di ba? Ngayon lang ha. Ang ngunit dia ba kay Makwanta ha. abog ata po. Samot niro. Samad akong tiil. Bukat. Pagdurong ba? Mukha pa. Panggunit ba? Panggunit. Nire. Likod po. Di ba? Baklay lang ba? Di lagi ko mabakal. Sakit lagi kang tiil ba. Baklay. Madugay noon ta. Madugay tagbabaklay ko. Sige na ba. Bahaga man oh. Lagi baba ako ba. Bahaga ba? Baba ako ba. Adi. Baba lagi ko ba. Ngayon na lang ha. Ano magduko. Mangka. Pwede ra magduko. Agay. Sakit ako sa kanta. Ngayon lang ba. Ngayon lang ha. Aw sabi. Mga naman to. Baklay sa babugat kay ka. Mabaklay ba? Kasi madugay tabak. Mabaklay ko. Iya naman siguro ko Sige din. na ko duro. Bitaw ka. Bitaw man makabot. Tapos sumidaon kayo ba oh? Wala makagiwiyap nga magbababa. Karoon naman kay sakit kay akong kumingking. Nasamad. Perting demandingan nimo. Na. Sige na ron. Karoon na kita nagpa-pray gani sa mga gani. Karoon na nagpababa sa imo ha. Baklay lang ba? Pero ko bilang artiha. Sakit kay kayo kung kumingking no. Sakit kay ba? Sakit kay ikuha. So kaya na lang ube. Babara uy, sung ay nga perting atan nimo. Ka maluoy na ko uy. Ay ah. Eh nagdukok ba? Okay. Nene lang ha. Abi tatamabot na sa unahan no. Sa unahan. Kapit na. Nene lang kay sakit akong tilam. Nene lang ay tukusok kay sakit akong tiil. Agay. Ay si luya-luya ba mura magdili lalaki. Uy lalaki manunta ka. Subidaon kay babugat kay ka. Kapit naman po. Pinaray pag nilitso baka di dali ron dapat naabot karon. Anong Sige ka? na ba? Lihok na di. Bindog atan nimo. Madugay taron nagpagulbol ta akong kauban ron pagkali ba lihok na ba? Aulay sa ko ba? Ah, ikaw ba ba daw nako? Na, Karon kagaan-gaan ako karon gabi taw. nagaan-gaan nga natarog magay akong Cinderbolt. Interbolt sige na pagali na ba? Sige na ba? Ba kadal ang pa relax na ba. Isa lang kami noto, Relax ko. Sila gina pwede kay nagdali akong kauban ba? O kadali mong kauban. Masuguro ba kag mubaba kog lain? Ano mo ba mo pugka? Madali, dali kay di ano para madali ita. Sige na ay pag inuwi ba? Ang puyo sa ba kadali Sige na lang ba? ba. Musungay ko ron, bala ka. Sung ay kuron nga bro magkagkuan. Oy Gani ka. na pagdali gani diha. Lihok na ba? Hulay sa ba kadali lang pahulay sa. Kaduura na. Uy, nalikramo na ka? Saan mo tagurog layo kay ba? Sige na ba? Lugay kita maabot ani ron sikag tungko diha. So, minute na sobra. O, sige na. Ano gaman? Di. Mura naman kag way kusog. Way. Ano man ay mo ha? Ilubos o dili. Ay ba ay sinsawa kay. Dali atan nimo. Tanawa na nang bayhana pastang unsa na orasa oh. Di na lang guro kumudayon anig. Ay nagdala na pug uyab tanaw ra bayhana nagpabababa pag yun pasta ni bayhana arte uy kayo demanding kay bayhana uy. Ay asan tong bayhana uy. Asa man imong kauban di ay. Lapit na lagi ka pala kapit na. Morning kauban. Ay, best.
Kuya baklay, uy. Uy, nagbaklay day ka. Nagbaklay day ka nga. Nagdala naman pugag. Lalaki yun, puro na girls unri naman na. Pababa ko ba kay sakit, kaya akong tiin. Kung kumingking ko na samad, oh. Samad. King. Sakit Kaya kayo. na, pang babae lang, magdadala pugag uyab. Gikuyog na ko baka, wala ko isakyan pa uli. Magtakiyon ko ani, marag Unsa sakyan pa uli? Unsa ko motor? Di ba? Mababa gyapon sa kuha ba? Ano nga Hindi na ka nga, walay lalaki, puro the girls only. Kinsa may mga alalay sa kuha nga? Unsa man niya kung kuha nga, parte mang sakita. Wala na ka ni uban og magdadala day kag lalaki niya nagpabababa pa jud ka. Diya naman ko na siya. Igo naman ko na sakyan naman ko na. Demanding kay ka. Uli kay ka nga pagkababae. Demanding kay ka di ka magbuigula na imong uyab. Kani po kay kang bayhana. Oy, ma. Si po magdadala ka bro. Puro the girls gani no kita ra magdala-dala po ka mag. Ay na lang nimo Grace, sambot na lang gyud nimo gyud sa nimo paguna-una. Diya iman imo rang imumug sakyan-sakyan sana motor. Ano bang parang for the girls only? Mga kuha lang mga kung sakyan ba kay lisod kay mag lakaw ko gingon ani way mga sakyan dalan kasi may utabang sa kuha nga wala yung raba ka. So, mo ra gingon nga nanguyab lang ka para na kay sakyanan. Dili man na Mo ni siguro. motor imong uyab. Dili man ko na siguro karon ra gani nga time no kay alangan. Ano na naman na yun? Kabalo mo sabot. Uy, Unsang oras na ta nagsabot? Ningon ko alas 11, alas 12 na natadre. Unsa na oras? sige pa na pwede pa mangutam mo ato. Wala na uban na Grace, sabot na to dito ana. Makaya pa lagi Wala na na. tang tanan, dili na tama to. Nya mo man Mga tata ba saya kayo ato diri ako akong kauban nga. Magdadala pa jud kag uyab nga. Or the girls undi. Nga to kay tanong mo ni purpose ako diri mo tong bisag nagkinaunsa ko ni adto ko diri para ana. Gusto makakamulakaw ka. Tara na. Tara na, tara na. Tara na, para masapas na. Tara na. Asa ba? Tara na. Tara na ba? Tara na ba? Bango na ba kay? Bango na ba? Tara na ba? Ay sa mo may sakyan ba? Tara na ba? Bango na ba? Bango na. Isa wala ko. Tara na ba? Tara na ba? Yan na. Sige, gaganin mo uyab. Kapag baklay ba? Tara na ba? Uy, masakyan ba? Tara na. Bahala ka dito. Biyan. Biyan ka karon. Tindog ba? Tindog. Tara na ba? Ay sa ba? Bahala ka. Biyan ka. Oy, bahala ka dito. Karon ba? Okay, hindi karon. Unsa magsakay na po ni ana? Sige po ka gaganin mo uyab. Pag baklay ba? Pag baklay. Ay sa ba? Wala ko. Isa. Ha, bahala ka. Ay! Patasak mo ba? Kung bagay ka ba? Pagbaklay na lang. Pagbaklay na lang ba? Hindi ako feel ba? Pagbaklay na lang ba? Masakit ba? Pagbaklay na lang ba? Pagbaklay na lang. Tara na! Tinunong mangka. Hindi na makaya Asa ba? ba? Tara ba? Pagbaksay na. Bakit sakit ka kung tiil ba? Usahan mo, mudaya ta dili. Ay, ako yung sakyan lagi. Hindi na ako makaya ba? Tara na ba? Tara na ba? Ay, sa ba? Wala na, last spot, tara na. Riya, diri, ulat lang Riya. Kinanglan, nagbalik na ko na ka, diri ko, ako'y masakyan. Tara na ba? Tara na.